Election na 2025 na magpili na putag mga senador, congressman, gobernador, bida ay mayor, pili na punta pohon sa 2025. So ang nahitabo mga higala, well, di naman yun ni kalikayan lagi kay ngunaan man ni mga politiko. Pagkahuman sa barangay election ay nanggawas naman dayon ang istorya nga diri sa atong lalawigan sa Bohol, matud pa na anay grupo nga mukontra ni Governor Aris Umentado. Still ano So, nagugat kini mga higala gani namantala kini front Bohol Chronicle na tumiyagin simana nga matod pa na ay panagbingkil ni Governor kato picture ron nga na ay panagbingkil matod pa okay na no? Okay, so panagbingkil matod pa ni Governor Aris og ni Kongresista Alexi Totor forbida oy mo na po ni gisumsuman karon. So kita pod mga bulano no awa matay mahimo maminaw na lang taan ni kung sa klaro ani murabag na apoy nagduda ko ani na apoy nagsabong ani o na abay gusto nga magkabuwag tungod ni mga higala kanang namay mga tao maantigo pud musakay bitaw sa isyo tungod ni sa resulta sa kanan ni ang barangay eleksyon kaya ang igsoon god na anya tungwa masayod ba si Kongresista Alexi Besas Totor ang pamilya gyud ani sa iyang pamilya mismo tagbilaran. Napangasawa naminyo ni Engineer Christopher Totor nga nahimong mayor sa Kandihay. Pero ang Besas, Christine Alexi Besas, mao man ni maiden name, siya pagkadalaga. Tagbilaran ko ni sila. Anak ni si Kongresista Alexi ni Konsihal Nikki Bisas sa Tagbilaran. Karon natong barangay elections diha sa ilang barangay Kugon. Barangay Kugon sa Tagbilaran. Mao ni pinakadako, pasti lang. Amot pilay butante ani. Dako ni nga barangay, pinakadako nga barangay sa Tagbilaran. Minglansar, yung nanin hitabo, Minglansar ang manghod nga lalaki ni Kongresista Alexi Bisas Totor kontra sa naglingkod nga kapitan nga si Jinison Balbin. So, natural, eleksyon, naagyoy supporter, naagi magsuporta kay di man mahimo gwapoy magsuporta nimo. Karon ang nitabo napildi. Stilan di malasa. Napildi ang igsoon ni Kongresista Alexi Totor. Ang mitumaw karon nga istorya nga ang kapitan sa Kugon gisuportaan matud pa ni Governor Aris Umentado. Diba? So maghatag kini gamay nga basuni or natural o moto o si Kongresista Alexi Totor masuko gud siya kay
iya gutong manghod ni Lansar, unya, dito hinos kontra ang gobernador, migo magkani sila, alyansa or kauban magkani sila sa partido. Si Governor Aris Aumentado o si Kongresista Alexi Bisas Tutor, niya nga naman nga dito mas matud pa, pikas sa kontraman ni suporta si Governor Aris, matud pa. Well, kini mo ni karon ang in fact, sa kunang gingon, mismo ang pamantalaan. Pamantalaan nga Bull Chronicle. Mihimog istorya nini nga posible kuno magkabuwag sa 2025 nga eleksyon si Kongresista Alexi Totor o si Governor Aris Aumentado. Well, anyway, ato ning bantayan. Kasi bako ba yung matinood? Nothing is impossible in politics. Di ba? Oo na. Ang amigo karon sa politika, posibleng mag-away na po na sa sunod eleksyon. Oo na, yung na. Napoy, magkaaway karon, pag-abot sa sunod eleksyon, amigo na pod. Mo ni kay di man gyud kalimod. Napildi ang igsuon ni Kongresista Alexi Tutor. Unya ang nagsuporta ayun na ni ba? Ang nagsuporta sa igsuon ni Kongresista Alexi ang mayor sa Tagbilaran. Ayun na ang Bikil ba? Ang mayor sa Tagbilaran, ang yang bana nga si former Mayor Baba Yap, gihong-ihong sad. Napoy mga istorya nga mulan sa gobernador kontra ni Gov. Aris Aumentado. So nganong nagkaamigo naman ni sila ni Kongresista Alexi Totor o si Baba Yap nga mo kontra maghanis Baba Yap ni Governor Aris. Di ba? Muna da kong talanghaga mga higala nga ambot, mga politiko ragyoy na sayod. Wag kita masayod na nagnganong dapat unta magkauban sila. Pero sa Kongresista Alexi Totor, matod pa, tuan na po, nakig-amigo, nakig-alyansa, kang Tagbilaran Mayor, Jean Yap, o iyang bana nga si Baba Yap, nga mulansar o gobernador, matod pa sa 2025, kontra kang Aris Aumentado. Pagkabikil kayo ang mga... Bikil kayo. Amigo mo, pero nakig-amigo po mas kontra. Yung sao man na ito pag sumada, Wala na, way. Ato na lang nabantayan, mga higala. Kay ganyan talaga ang buhay sa politika. Kita, mga katawang bulanon, di lang po palabi og die hard og politiko. Kay mo lagi na. Ang politiko, may numdum lang nimo kung kinahanglanon ka pa niya. Ug wa na ka kinahanglan ay porbida. So karon, ingon ani. Simbako magkontra si Kongresista Alexi Totor ug si Governor Aris Aumentado. Nya asa man ka ana? Pareho ba yan ning pareho gyud nga dunay daghang na nahimo alang sa atong lalawigan sa Bohol. So ayaw na lang sa ito nang giingon, ayaw partidista ka kayo. Partido, ay dili pwede na partido, pilian na lang yun ang tao, ang leader nga tinuoray yun, nagaalagad o nagapangga ka na to. Ayaw
subay, ayaw sunod-sunod, tungod lamang sa partido. Okay? Sige, ato ning bantayan ha. Kining giingon nga panagbikil ni Governor Aris Humintado o ni Kongresista Alex C. Totor. Okay?